Kaning sunod nga kanta akong gisuwat para sa tao nga gipili niyang magpabilin sa akong kinabuhi. Gisuwat na ako para sa akong wife. Ug among katahon karong gabi una, aron ma-feel sa ninyo ang gugma, aron ang tanang mga way uyab makauyab na gyud in town. In town pod. Pwede ba ninyo patabangag pahayag sa atong palibot? Pagawa sa atong mga flashlight. Ingon sila magpagawa sa flashlight, taman mahumani nga song, makauyab og usa. Usa lang. Aron maapod. Kinsa ninyo diri ang niari karon nga kuyog ang tao nga iyang gihigugma? Daghan man ay. Kinsa ninyo ang niari diri karon nga kuyog ang tao nga wa siya kahibaw nga siya ang imong gihigugma? Basi naghinuwatay ra mo. Maybe this is the best time to say andam nako. Kantaho na tugdungan. Muna sa guniti ang louder, louder. Buga kong iso. Wow. Wow, ang gugma mo kaniya. Magpabili pwede ko ba picture ninyo? Naipanumpa ko na sa kalangitan. Kining pagbati ko nga, way katungkaran. Ay, way kahadlo. Ing akong di mahadlo kay kita kauban. Alright. Guniti ang akong kamot, paingon ta dito sa altar. Ug akong isugid sa kaitasan akong kang gimahal. Magpabiling kahayan,
Ingna imong kuyog, I love you. Kusgay na, I love you. We love you guys. Guniti ang akong kamuntay mong dito sa alam. Kung ako isugit sa kahit nasaan ako kang gimahal. Oh, ang bugma mo kaniya. Pagpabiling kahaya. Diining mga mata.